Radio Kagambala Live Report. Mukabat sa duol 10 million pesos nga kantidad sa mga gipalusot nga sigarilyo ang gibiyaan sa wala mailhang smugglers daplin sa dalan sa Puro 4 Mamagom Sultan Naga ni Maporo, Lanao del Norte. Ang maong mga sigarilyo ang nakaplagan sa mga sakop sa Sultan Naga ni Maporo Municipal Police Station, kauban ang mga personahe sa 2nd Provincial Mobile Force Company, Lanao del Norte Police Provincial Office ni adtong Oktubre 2 kasamtangang tuig. Nasayran nga nagpahigayon og pagpatrolya ang mga kapulisan sa maong lugar sa dihang nasiplatan ang usa ka aluminum white Isuzu wing van nga adunay plate number CBR 8610 nga nagparking daplin sa dalan. Sa dihang gihimo na ang inspeksyon, nakita sa kapulisan ang nagkalain-laing sigarilyo nga gisulod sa karton ug dakong cellophane nga gituuhang gituyo sa pagbilin sa maong lugar. Dali nga gidala sa kapulisan ang mga sigarilyo sa Sultan Naga ni Maporo Police Station alang sa dugang pang-imbestigasyon. Kalabot ni ini, gipahayag ni Police Regional Office 10, Acting Director Police Brigadier General Jason C. D. Guzman nga ang kalampusan sa mga operasyon ang timailhan sa padayong pakigbatok sa kapulisan sa mga smuggling activities sa Northern Mindanao. Alang sa DXDD Radyo Campana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kagambala Live Report.